lang hilin eh. Hi, good morning. Maayong buntag. Nanapod ko sa tubangan, madong adlaw sa tibuok kalibutan. Hoy, bisanto na. Kamusta namong tanan? Sa pagsaulog sa mahal na araw, amping kanunay, mahal nga adlaw. Ko ka iluwas. Kamusta? Good morning. Sa katudayang mga ning kuan ang tubagan katong bahin sa born screening sang apo. Dahan ningan nga sa una kuno di kuno pwede makagawas sa ospital og di pa ma born screening ang bata ba newborn screening. Mo to gapon nang gingadto sa Usmon mo lagi to giingon nga giingnan naman kuno sa des ningagi kuno di ada kuno nag newborn screening. O man kuno ngano nga minapil ko ningan ko ma'am kay agi yung istorya sa paggawas na sa ospital nga tawagan mi mo to nagwatod yung tawag mo nga abot na lang sa kabuan ka pinagbata mo nang nimbalik og gapon kay unsa dagan nga makuan paniin na naman kuno nga pabalikon kuno pizza 4 ganyan kuno nga hatay og number ma'am wa pud sa matag nino ba nga matawag ko ng miss online matuto pa po nag jaw ningan nga asa ba ko mamingitag online ni ko ning insister pagaling ko ningan ko na tagay kog number nimo ma'am ingnan pag nurse nga wa kuno si jay signal mo nang sang kapangot chat ko hapit ko sa igsuon no tanak ko nga na mo na antas ipo sige pagpangutanas sa mga kaaban na daghang hospital nga ngatuan nga private potong nangita na mapigahapon og asa dapit nang nay private mo to nga to ko kalabang mid 2,200 pod ja hutan ko no pag filter napay sa hospital amang gingantuan totong sa ubos sa likod sa simbahan sa bayan naa naka-schedule karon kunong Lunes amang giinan ang gipunta na pila po ibayad 1.8 kuno miin kong upaw nga mo na laman toy atong kuanon dado na mas bibinig ka Lunes. Grabe lujag bata pila nakabuan why new born screening ning ko ang katong sa kaanak na nanganak og kisun absa una atos kiya diha putos dinhi putos may lagi panganak i born screening man ditso o sa amin nanguli sayang lang man tong kamong bill dako dito sa Usmon sa wa makumpleto ang bata maningin og sa Bisaya palagi lami gi kuan lami sana na may radyo bumbo ng Usmon pero tayo mahimo kay di man natong lugar mo nang di na naman ta magsalig ngita na naman miglain ya salamat gihapon ko nga wag gihapon mi pasagdis o pasagdis kahitasan nga nay nga malumong kasing-kasing kay bawa na mo kinsa mo salamat na naman kaadto amping nga makumpleto ning amang lakaw sa hapong tunong makumpleto pod pohon salamat kaadto amping kanunay masig matingamo di ako kakugnan kay aron naman kong inita sa datos bahay kay naaman lagi mando sa aliwaros lagi gawas kong dali kay kapag ko ito dos gawas lahos na lang po ko darig dudaw grabe inita naglagiti. Good morning mo tanan katuday si Ma'am Joselinyo ningan sila nga og muri kunos upaw pwede na lang ta kuno pag magbarko okay lang ta pag magbarko og napapoy kuan pero papapes upaw kay ning sibog ag desisyon kay ang ligis kuan kay og nahaman pag born screening si bibi kasi maka sakay mig barko sa antaman nga karon pa man kahapon pa man na kuan kaya gako sige na ko ingon nila nga ato laging palawapon sa Usmon lazo man lagi pwede lagi upa po rason ingon nga ang kuno tawagan sa mo tong chati ag mo kauban mo tong napo ko igagaw sa Usmon ng trabaho busy man lagi pud siguro mo nang hapon gichat kas ara pud ding reply wa na pud mo reply sunod mga gat pud mi sa kaya sambahan malagi nga nagplano ko nga mulupad ko nga muli sa kukuan kay na kuya asikasuhon o talagang sa puso pa kay mo asikaso lagi ko nga
manguli ming duha. Unsa kay para man hinunto. Mo to niin ko gapon, mo to decide ko gapon nga mo to ko gusmon kay ang susihan mao naman hinunto nga palagi bone screening. Mo nga magbayad naman mag private nga bone screening. Salamat lang pud misketas ano mi pasagdi nga napud mi kabayad. Pasalamat nigdak kay bawo na mo kinsa mo. Amping kanunay natatagrasya kanunay magapaw-apaw sa imong panundan ma'am. Kay bawo na ka ma'am kinsa ka may nakas ang video mo to hinungdan na kuan mag bone screening pas baby. Kanihang paglakaw pod siguro puhon basin po di na po ko magdugay dito igon nang i-process na hang tuzo sa kuan kay napamalag ni problema sa upaw. Saka tubong ningon nga okay ra ta kuno pagatus buhol kay brato wala lagi po sa upaw. Wa pa makadesisyon pod kay napa sila ayon pun gihuwat. Nga hang gikuan grabe inita jud kaadto. Ya, salamat. Dalam po ko labang mga gahom nga wa gyapon may pasagdi. Nay nabot sa mga kinabuhing dagmayng pahalipay. Salamat kaadto kay bawo nagkakinsa ka. Amping kanunay, God bless. O mga musaday ko diha ni Ma'am Yuning. Good morning ma'am. Ni Jit Mendoza, ni Pilisa Taghap. Diha sa Bohol, ni Marcelo Castañares. Uy, bisan to na sir. Kamusta na? Ug diha sa Dao nila ni diha sa Tagbilaran ni na Nanay Migila Ayeng. Kamusta? Mahal na araw nanay. Good morning mo diha sa Tagbilaran. Mga Ayeng family. Good morning. O, ni Vilma Macabalo. Good morning ma'am. Kamusta mong tanan? Ug labi na diha sa Korea ni Mers and family. Good morning. Ug ni Ma'am Laila Amid. Hindi nga ba si Zana ho? Ning message si Zana. Nagiza ko nung bata sa una paghuman ko og sa di pa ko nung makauli lagi sa ospital. Ibon screening na. Mao lagi na problema. Gani nga mong ahang apo karon kay karon pa ko nakasway nga ni nga dugay. Kay sang mga apo sa Bohol mao mangyapon. Di pa makagawas og provincial hospital. Ibon screening naman. Kani naman nga mong precious karon mo inaansa na ni nga nalit naman hinuon. Bis kay nananus kuan nalit no bone screening. Pero ampo lamang kus Ginoo. Nga di gyapon may pasagdan. Salamat kaadto ninyong tanan labi na katong mga malumong kasing-kasing kanunay naglili sa among ang payag. Salamat kaadto. Ihangat ko tungod sa kainit. Pasalipod ako res kuan kabugangan. Ug diha sa Cortez patrosinyo no DJ. Sige ginom tubig diha budoy kay sige naman kag ubo-ubo. Good morning diay ni Dina Kanyete. Kumusta ma'am? Ni Bia Ponce. Good morning pod. Kamusta mong tanan sa inyong taon pagsaulog sa mahal na araw? Hoy bisan to na. Og shout out day ko diha sa Pagahat. Nanay Basing channel lagi nay. Ingin kadaghang kunong kamunggay sa Bohol. Salamat sa pagtan-aw. Nalagi daghang kamunggay diha. Dara lagi agwanta lagi may ipatakapalwa 10 pesos. Kay mo naman lagi ni di atong solar mag-agwanta jud. Kamusta mong tanan pag celebrate sa inyong mahal na araw? Kamusta? Ug ni Luluman din diha sa Manila. Kamusta? Salamat kaadto sa katong nga nagbinsay na kao na yung paglili sa ang payag. Salamat kaadto. Labi na ni Ma'am Siri Ulrich. Good morning diha ma'am. Ug ni Ma'am Almalim. Kamusta?
Good morning gihani, cute lady. Ingon si Jang ano kuno ato ko, ano kung di pa kuno atos bol mamuda si upaw nga presko ang hangin dito. Maabot naman nga dito mo ulis upaw pohon napanagin sa gihuwat din nga kuan. Importante na siya giyatangan nga importante din sa Manila mo na nagwan pa sa gihuwat. Maabot gi panahon nga manguli may pohon sa Bohol. Napansigiwat din sa Manila mo nang napansiagwanta gwanta pa sa dani bisag grabing inita lagi wala ko lagi pagbata pero ang saan naman na napamansigiwat ug ako pohon ug maka larga manggaling ko pero pilar po ka daw dituahan ra mga sikaso kay mobalik gyapon ko nganhi kay kanila gis upaw di mo na pwede ni jag mapasagdan kay mamaligig na pas laing ibati ang lagi sang mayuma mamay na problema nga na si Ja kaya isang doktor na madanhi pero pwede na siguro pud na og mo balhin migla ang doktor atos Bohol manang pasensya na mo sa mga nag-message na nga usahay di na matubag say pud din mabasa uwahin na kay kanilipong signal makasignal pud ni og kuan sa kanipong pagload Subuna salamat yung tanan sa kanunay magsubaybay sa mo ang payag. Pasalamat sa kuda ko. Kay zingan ra ni bawas kalaay. Kawas problema. Naglagi tinag kainit. Alas 9 pa gani, grabing inita. Silong na ko daari. Sa taos ko diha sa Sambales. Ito na po kahigsuon dito siguro. Rosalina Gonzales. Kamusta na Lina? Sa imong plano? Kapit nag-Abril. Amping kanunay o gasa makadapit. Diha sa Sambales. Sister Rosalina Gonzales. Ma'am, bagong tagalili. Mercy Cirilo, ma'am. Good morning. Asa magkaroon dapit. Lagi, ma'am. Sa imong message yung lagi tag makabakasyon. Bakasyon na lagi pohon mi, ma'am. Salamat kaado sa imong pag-advise amping kaunay. Mas salamat yung tanan. Di na mo hatag sa tagsaon sa uban. Pasensya na mo uban o mahangan lig apel. Amping tang kanunay, amping mong tanan. Magsaulog sa mahal na araw, patud pas mga karaan. Adlaw ting hinulsul sa mga sala. Maghinulsul sa mga sa. Kay kitang tanan di himuga tayo sa makasama kitang tanan mo nang maghinulsul sa atong mga sala karong agaban mingon mo ra day hinulsul og mahal na adlaw tanang gabi magampos Ginoo mga pasaylo sa di pa matug kay simba ko og matug jadi na makamata kinahanglan na pangaso nagpasaylo sa Ginoo mali po nang ibang isura ningon nga karon kuno mahal nga adlaw mo kuno tag hinulsul mo ra day hinulsul og mahal nga adlaw sang kabahin agaban miyang wala hinulsul kay mo ray kalugar na sabay nagpondo pero ako sang kabahin sa ingani ra ko before di pa ko matug magampo gyapon sa Ginoo mga pasaylo sa mga kasalanan kada padung matug dahil matay buntag pasalamat gyapon nga nakamata pa di kay agaban mo ra ko sa ulog og man nga adlaw di na mao pasensya na mo nay na igo bitaw tanang adlaw, tanang padung matug magampo mo ka. Hindi mata pasalamat gihapon ka. Bitaw, daghang salamat di ayon yung tanan. Kita laman ta kay naning lagi nagkainit. Busod na ko. Bye-bye, amping kanunay. I love you tanan. God bless.